Sorry. Tanan kita or kita nga mga tao mahilig ta mo gamit ani nga word nga sorry. Every time nga halimbawa may nahimo ta nga kasalan sa uban or naatay nahimo nga dili maayo para sa uban. So moingon day ta nga sorry. Ang sorry nahimo na lang siya nga parang excuse sa mga kasalaan kay moingon kang sorry, moingon naman day nga okay lang ingon ana. Pero remember mga palangga nga kung ang trust na gani ang mawala, wala nagi sorry nga applicable or dili na gina applicable ang sorry. Bisag kapila ka pa mag-sorry, bisag 100 times pa o pila pa na ka 1,000 sorry pang imong sabihon or misulti, dili na gina siya mobalik ang trust kung ang trust mawala na. No, trust or ang pagtiwala or ang imuhang pagsalig, no, ang pagsalig mawala na, dili enough ang word nga sorry para atong isulti nga to sa tawo nga kung diin maoy atong nasad-an or ato ang nawad-an og tiwala sa toa or ang pagsalig. So mga palangga, ang word nga sorry is dili siya applicable sa tanan nga mistake. Or applicable siya sa tanan nga mistake possible pero pag ang trust na gani or ang pagsalig sa usad ka tawo ang mawala tungod sa imuhang gihimo, so dili na makaya sa word nga sorry. Salamat!